Ari mi diri man laba guys. Siya pa. Baka planggana sa kabaldi among labhanan na wa dadana mo tanan kay daghan ra kasanan. Naho man na sa og limas. Kapoy man daig limas guys. Dara mi diri man laba. Okay. Tinaw na. Okay. Mama unggoy. Itu raw belas sabay ani. Kata powder ko. Ang kato nga, yan iba na labo. Labo lang kasi. Puno na guys. Panab na dayon. Ang mga maong bana, ang mga short din mga bibigyan. Ano puti ko man puti kan. Ano pambasa ka malabon ko sa mga babi. Ate. Isa dito dyan. Ha? Kana nga na. Na pagbutang mabasa ng silikon. Dili ko.